Labing-unang inter-school cheer dance competition sa Visayas ug Mindanao ipahigayon sa Sunstar Publishing Incorporated karong Disyembre 12 sa New Cebu Coliseum sa Dakbayan sa Subo. Abli ang kompetisyon ngadto sa mga tunghaan sa Visayas ug Mindanao. Mato di Sunstar Management President Gina Garcia Atienza, plano sa Sunstar nga himong mas dako ug mas interesado ang kompetisyon. Gani mikuha pa kini og mga hurado gikan sa UAAP. 3 judges from Manila and 2 judges. We have 4 judges from Manila who are judges of UAAP. We will not name these names because we will not tell you guys. But they're judges for the UAAP in Manila, and we have 2 people from Cebu. So that's how It gives everyone an even chance. So you have not the idea nga nanadjud ka as part professional ang atong fan. So Adunay registration fee nga 3,500 pesos alang sa mga grupo. Apan kung ang grupo makapresentar og duha ka resibo sa 1-year subscription sa Sunstar e-paper, 1,000 pesos na lang ang bayranan sa pagparehistro. Ang top 3 sa kompetisyon makadawat og tropeo, medalya o cash prize nga 50,000 pesos, 30,000 pesos o 20,000 pesos. Mamahimong bisita sa specials.sunstar.com.ph alang sa pagparehistro og dugang detalye.